Hi guys, may buntag. So karon guys, nakita inyo ning kahoy ay kaning kabinit nga nagbarod. So kani siya guys, mo siya imbudo guys para sa blower. Kay ang amo ang blower wala man gud giipon sa galingan guys. Naadin na ang blower so gilain na mo sidya. Kay ang amo ang galingan old model man ni sidya. Ang wala siya blower. Wala siya blower sa mo nga naghimo si papa og kanang blower sa buhi pas papa iyahan ang gipanday. So iyang giistudyohan kung saon, murag na idea si papa, murag na siya nakita bang idea. So muna iyang gibuhat na sidya naghimo siya kanang blower. So ug naay bukas ng muagas among iya budi na para ma-blower siya para wala lay tahop. Kay sa una man gud guys, sa wala pa ning blower guys, di madaog kilsan lang ang bugas. Ang bugas kinahanglan taphan si Jan saka wa na lagi nausok karon ng magtahop-tahop lagi. So naghimo si papa nga ning blower. So mao ni siya nga iniglungag ingani di na kinahanglan taphan kilsan ra nimo kundi ba o pwede na siya lungagon. So mao ni amo ang style sa mo ang imbudo. Ug naday ko diri karon sa galingan nag-helper kay wala helper 6 o kado. So mao ni mahitabo pag wala helper 6 o kado mutabang chuko ni Jakay. Wa may kuan di man pwede siya tabangan kay mag-control pa man siya sa kanang kuan ko pero man sa makina pero ka man sa kuan. So ako mo assist diri. So ako daghan na ang bugas sa balde, ako na ihubad aring kuan, aring imbudo. So mao na siya guys. Ana lang ka simple. Pero sa una guys, mo-operate ka ng galingan sa una. Tsaka kay kuan man kanang na pwede. Bawal na taan ang mag-operate kay natay ingatan. Ang ubang galingan ay blower sa kuan sa gilid baka nang muragi unay ra bitaw ang blower nila kaning amo gilahi ra ning amo ang sa uban nga galingan kay gibutang ra bitaw sa kung asa dapit ni agas ang bugas na nay blower didto. So diretso na to si Jan ang kaning amo kay gibuhat ni papa kay gilain-lain man ni Jan. So dubli ang kanang kuan mo trabaho jud sa una sa wala pay blower kato naka-operate po kos galingan kanang diretso na inigagas gikan sa kanang naiayagan diretso ra nang maghuwad sa kanang sako. Pero maulag ito sa una taphan pa lang kay tilagan kay kanang na di man pwede lungagon diretso lungag nga hugasan na kay daghanan jung tahop niya depende pud sa kanang kuan, depende sa humay bitaw kung giayo pagkauga kung di maayo pagkauga grabe jud ka tahopon. So sa una maka-operate ko ako ra isa ug kung mamuot ko sa una kay kung badge ang magpagaling ako lukdo ako huwad ako tanan pag badge magpagaling sa karon kay na may mga motor mga katawhan halos na jud tanan mga tao diri na mga motor. So wala na magpagaling nga badge ang kasagaran mga anak na lang motor ana sa una kay balsa pa man sa una. So mao lagi to ja karon ang among operator dili man kinahanglan og dili man pwede og dili partneran kay mao lagi ni ingon ani magkuwad pa ang imbudo magkuan pa. So kinahanglan ko anon na partner. So wa tanjo ko choice kay kanang naay mulakaw hong igsuon ja basta way makakuan way maka-helper ni ja ako jud partner ni ja kay na may galingon ja kanang naay maikog na pud mis customer ba kay kasagaran ko diri ang amo ang galingon mao ning walay customer kay ibilin ra ang galingon diri sa balay unja galingon ra na siya namo kay kanang naay balikon ra na sa customer. Mao na nga kanang kuan walay tag-iya nang among gipanggaling kay gipamilin ra man na sa tag-iya nya kay ang galing manggod ni operator na mo buntag sayo ug hapon mao ra na ihang galing. So ug nay mga galingon gipanghatod ibilin ra na si Jan ja galingon ra pud na namo mo ang way mga tag-iyan ang way mabuan na mga tag-iya kay kami na galing. So kinahanglan og nay helper 6 o kado kay di man pwede kung parehap lang sa una way helper okay ra. The next day. So kani karon nang galing nga ni gabi niya wala man ang operator na mo ani kay or pista man to sa kanang kabangahan. So nagkusinero man siya. So ang nag-operate nga ni si kuya. So duha ra jud pwede mo operate nga ni kay duha ra may makmo si kuya ra ug ang operator jud diri nga kuan. Unja di naman gud pareha sa una ang galingan namo nga starter ang pagpaandar kay kung starter pa lang pagpaandar ako ray magaling karon kay karang naman gud siya so di na pwede. So mao na nga sa una sa pwede pa ko mo operate nga ng galingan automatic ra unay galingon ho diretso basta na imulukdo pero boy mulukdo di po na ho magaling diretso kay mangita
mangkog kaning nay mulukdo. Pero sa una ho nang tunga-tungaon kaning isa kasako nay magpagaling badge magbalsa, ako na siyang tungaon, akong timbangon una kay pag ako magtimbang ako na siyang tungaon na nang isa kasako diyan mo na hong lukdoon ihuwad dito sa babaw. Tsaka karon kay karang-karang naman ang kanang kuan makina namo, wala na may starter kay nagkuba man ng starter bitaw kay kung starter ang gamiton dali ra kay magba. So karang-karang na lamang si Ja. Mao na nga ang maka-operate si Kuya ra tudog sikso kado kay sila ra may karma umukrang. Nya karon si Kuya nag-operate na helper si Kuya. Ang helper ni Kuya si mabisi man pud sayang helper ni Kuya kay musaka pa si baba maghuwad pa. So kung mapuno na ang balde mo na ako yung puli og kanang kuha ako yung muhuwad sa imbudo. Pero kung naa si Ja dili siya busy, siya ra po yung muhuwad sa humay, dili na po kumuhuwad kay dili naman siya busy niya kay maghuwad pa manggod sa babaw musaka pa. So ako nalay muhuwad og mapuno na ang balde, so maka-assist gapon ko ana niya. Pero kung mauli na akong di na busy ana ra ko sa kanang kuan kay kung lain ang helper niya wa na ana diri sa galingan kinahanglan jud assistant siya. Pero kung sila na ni Junior ang mag-operate, sila ra diha, sila ra muhuwad, sila ra maghawid ra ko sa sako. Kung kuan kung sila ni Junior kay naanad na bitaw sila makakibaw na sila hang buhaton. Diya ingon ana manguha ko ra may helper kani si Ja gikuha ra ni si Ja. Anytime man pud ni si Ja pwede kuhaon. So mao na siya nga naka-helper. Mao na nga ugnay gilingon mabisi jud mi ugnay gilingon. Mabiyaan jud ang ubang mga trabaho din ha kay importante man nang galing. So mao na siya ang maghuwad. So magkuan lang ko mag-control na lang ko sa bugas din ha ug maghawid sa sako. Pero kung dili siya busy mao na nga mo na kung busy siya mao na nga mo kuha pugos balde akong ihuwad. So mangusog gihapon ta, di gihapon pwede di mangusog. Saon na lang. Mana? Kumanag lubok guys. Kumanag lugat. Bye. Thank you for watching guys. Kumanag kuan kanalay. Bukit. Kako are. Kara ng yellow. Yellow. Oh, hawa mo pa, kungkong. Kamu tahu kan? Turang tao ka na. Pasare. So, humana ning galing guys. Karon magkwenta ko sa porsinto sa operator. Kaya ang operator, ang helper dai. Kaya ang helper ako amo man tagaan diretso sa kanang kuan.
ang unang tagaan diretso sa ilahang porsinto, sa ilahang hinaguan. Kaya ang operator, kuan na siya, binuwan or 2 months, 3 months, anak, depende. Depende, kaya di mo budagan ang galingon, kaya naman gula ang galingan dito sa sentro. So gamay na lang ka ng customers, kaninang mga duol-duol diri sa amang balon or customers sa amo kay nana may galingan dito sa sentro. So ang tao dito sa sentro sa una diri na tanan diri na. Pero karon wala naman, kaya na may galingan dito na i-co-op dito sa sentro ba. So ato na dito ang pagaling sila. So kamerang duol-duol sa mga among pagaling. So mga ang helper na mga taga Asa man sa ako sentro, ya? pero ang operator dili pa. Karing kagagad Marcos sa sagdan. Kita ko sa Oh, aming nasagdan. porsinto sa helper. Tulo na ay. Ikatulo ng kuan, ikatulo ng ay. Ako. Primero ano eh, primero ano Di ka kuya king ni. Oh. Dari na to. Patabangan. Amo ko ko na mo to. Kapare patok. Dari mga patok ng mga da. Dili mo jang kuan, nako. Ay maon. Oh. Maragaling. Oh. Bujur ka. Katatangan mo boss. Oh, Nara. Nani ha? Pangit. Gaya ko na puruman ni. Ikaw oi. Wala mo. Nagibati ko kay mo agas. Doon ka mo ah. Ka ko ana, nung duduk ng tahok. Asa ba tani? Di katatanga. O katatang ni. Kan nakadudok. Asa ba kang tatang? Bukas ko ra. Namay dudok. Oh, mo man. Bukas si tatang niya. Oo, mga. Di ba na abay dudok dali ni? Naapan na siya. Oh, Ikaw do kay ka to. Do kayo blower. Sabi mo dulu bukas nga dulu nga tagiya dito ka amo. ito ba yan? Ini. Hindi na.